sa ka. Ako ay nandirito sa aming bahay, nakikinig ng rock radio. Ako ay hindi mapalagay, ikaw ang tinuturo ng puso. Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa sukawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Andrew. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I love you na lang sa tago. Isipin na ako'y duwa, ayoko nang masaktan, ayoko nang maranasan, ayoko nang muling makamtan ang kabiguan. Oh, marami na rin ako nililigawan, ngunit silang lahat ay ayaw sa akin. Ako raw ay nalulong sa droga at nabuwang. Wow, ngunit na masilayan ka, ikaw ay bangka. Tinuruan mo ang puso ko na umibig sa'yo, giliw ko. I love you na lang sa tago, kikim-kimin ko na lang ka sa mabigo. Huwag mo sanang isipin na ako'y duwag. Ayoko nang masaktan, ayoko nang maranasan, ayoko nang muling makamtan ang kabiguan. Oh, ngunit na masilayan ka, ikaw ay bangba. Tinuruan mo ang puso ko na umibig sa'yo, giliw ko. I love you na lang sa tago, kikim-kimin ko na lang ka sa mabigo. Huwag mo sanang isipin na ako'y duwag. Ayoko nang masaktan, ayoko nang maranasan, ayoko nang muling makamtan ang kabiguan. Wow! Ayoko nang masaktan, ayoko nang maranasan, ayoko nang muling makamtan ang kabiguan. Wow! RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka ron? Mo kiniyo sa kalalaki nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Andrew. Maayo gani kay giubanan ko nimo dinhi sa bahay. Okay, ingon man ka ngay korang usa. Pero usam lang nitabo nimo. Ganun nagubag mo ng mata nimo.
Best friend. Ano ka, uy? Di ka kagalit diha. Buwag namin ni Josh. Unsa? Kadugay na ninyo, nagbuwag pagid mo? Kung di ba, engaged naman mo? Oo. Kung kano sa engage nami, diha pa sila kahimo og binuang na ko. Ah, nagbinuang di ay. Oo. Away ayo. Di mo na akong nagkasabot na mi. Ah, sapot nga unsa. Bay! Di ba nagsabot na mata? Nga di mo pa si kita sumi? Bay, sorry. Natinta lang gid ko. Ay, kabala ka. Mamawi na ko niya. Ayaw na. Unsa? Di na ko gusto nga magpaduol ka pa sa kong best friend, ha? Oh, Nagsabot ka? bay. Grabe. Pila ka buwan na ang nilabay pero wa gid magparamdam si Josh na ako. Wa na gid siya pakialam na ako. Nanay, pagsigig kandom niya, eh. Kalimti na tong waya ayon ni mong ex. Pero best friend, love manggut kay nako siya. Bisag ipasakitan na ka? Bisag binuangan ka? Lab lang yapon nimo? Nung samtaon ka, kamita sa karang utok ni mo, may. Mm, Dili puro kasing-kasing lang. kasakit sa di mo. Sinultihan na ako, best Maunay friend. tinuod, best friend. Isaada ko nga di na ka magpatunto atong tawana, ha? Di ko gusto nga masakitan pa ka. Sakto ka. Sige. Akong isaad nga di na ko magpadaan ni Josh kung mo balik man gani siya. Asa naman is me, eh? Kanina na rin kong nagpaabot na diri sa mall. Oh, ay, nanawag na kitawon. Hello, asa naman ka? Bay, Andrew. Oh, Diyos? Ano ikaw may nagkupot sa cellphone ni May? Ha? Ngano? Nakita mi ni May, bay. Gusto na mong ayuhan ang among relasyon. Unsa? Wisit! Andro, naunsa man ka? Wa ko makasabot, ma. Kanong lagi mga tao nga di ka maong mutuman og sabot. Ngano, unsa man day nahitabo sultihi ko. Si May mong ma. Anim gud ni. Mora na hinungdan maog lagot na kaayo ka. Nak, obvious ra kaayo ka. Nga unsa man, ma? Nga nagselos ka. Ma. Mura na ako gigsuon si May. Di lang ko gusto nga pasakitan siya. Kay masakitan sad ka. Mao ba? Oh, ma. Nak, dili inamigo lang ang imong reaksyon karon. Klaro kaayo ka nga nakagusto ka ni May. Unsa? Nga naman ito nga ingon ani man akong reaksyon. Di ba na si May sige buhat? Dako na siya. Ug wa sa kinahanglan ako. Mas mayatod ka pasagdan na lang ako siya.
Hindi na ko manghilabot. Nagbalik mi ni Josh. Oh, mayroon. Okay ra nimo? Imo mo na kinabuhi. Ikaw mo'y magbuot kung sa'y gusto ni mong buhaton. Best friend. Lakaw na ko ha, napakoy buhaton. Oh. Nakabantay ko nakba. Wa naman lagi mo ilaag-laag ni May. Nga naman. Oh, naglikay lang ko ba? Di ko gusto nga magsige mi uban para di na ko makapanghilabot niya. Anak. Nga nung dili naman lang ni mo tuganan si May sa imong gibati para niya. Oh. Ayaw kong ingda nga hangtod karon. Mudi na ipagihapon ka nga nakagusto ka niya. Ma, Maayo kinisugot karon nga obanan ko nimo. kasama ko sa kuhon ako na kinisulti mama na. Na-in love na dyan ko ni Bihana. Uy. Naunsa man ka uy. Naghiduktok mong ko kadiha. Okay ra ka? Oh, nganong wa man mo tawag sa Diyos? Siya tatigi pa ubanin mo. Nganong siyaman nga ikaw may akong gusto nga makauban. Pagdali na. Pamili na diha kay may lakaw pa ko human din eh. Sigurado na gyud ko. Huwag yun masayap si mama. Na-inlove na gyud ko ni May. Pero kung musulti ko ni Stinod, basig bawasin ako. O kung dili po kong musulti, kinahanglan nga barugan gyud na ako ang nga gitako kining akong gibati para niya. Bas pilion ako nga itago na lang kaysa mawasin ako. Bay! Pedro! Oh, kasama ron? Bay! Oh, Berike, ano naman ka? Bay! Si May! Tuwa sa eskina! Naligsan! Unsa? Andrew. Best friend. May, Salamat. Salamat sa tanan. ay napagsigtabi. Fight lang yun ah. Fight lang. Dili na ako kaya May, I love you. May, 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 ayaw pagpiyong! May! May! Nandito sa aming bahay, nakikinig ng rock radio. Ako ay hindi mapalagay. Ikaw ang Pagbahay. Grabe nga pagbahay ang akong gibati. Ngawa mo lang kong makasulti ni May sa tinuod akong gibati para niya. Nagpadako sa akong kahadlok nga mawa siya nako. Mo nga sa mga naminaw karon,
Ayaw mo pagduha-duha og sulti sa tinuod ninyong gibati ni bisan kinsa. Ayaw huwata nga wahay na ang tanan ug mapuno mo sa pagmahay sa manako. Dili lang kutob ug daghang kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Amen. Mo ka mga higalan kaagi ni Andrew nga taga tungkop Minglanelia Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naglahan. I love you na lang sa tago. I love you na lang sa tago. Kikim-kimin ko na lang kasama bigo. Ang mong kaagi gibota na doon sa radyo ni Carol Marihikain gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Now me big